Ate Jane, unsa may mga ikasultian ni? Yes, ito medyo na nag-flashback sa ako nga mindset nga sama gyud nga ni no. Person kan close gid sa ako nga kaayo. Nga ing anak pud Yes. ang iyang mindset dati nga na ay pairing-iring ingon palagi term sa una kay nagpairing-iring man. Ay Oo. nagpairing-iring niya nga napulo daw ka tuig ang ilang gap. So medyo Mihaon pod sa ato oo, karon. sa atong kuan karon. Medyo nagduha-duha siya or mahilasan siya or mahadlok siya nga ingon pa ipadayon or sugton kay pag abot ko nun niyag ing ana nga idara ang iyang partner is batanon pa. What if ikaulaw siya or i-deny siya pag abot sa public or sa ba or di ba ka malagi na worst case scenario is hulihan siya og batanon which is kaedad sa kadtong lalaki. So medyo dili nimo malikayan nga naagi ing ana nga kano mindset. Dili lang mindset kay proven naman pud na nga naagi mga ingana nga mga ganap tungod Yes. sa kataas sa age gap. So usa na sa mga ingon pa kahadlokan or mga concerns kung tag-as ang gap sa magkarelasyon, especially lagi kung lalaki ang batanon kay dili sa ingon pagpanghambog no lahi man god ang mind setting sa babae ug sa lalaki. Once ang babae ang batanon o niya ang lalaki siguro ingnon ta ang taas-taas og edad, makamauman mo adjust or makamao mo sabot or kana bang mo balo sa kung unsa ang ingon pa kaayuhan nimo no kanang willing siya nga ingon pa mo level sa imuha in terms for the love ingon pa nga makiguan o yun sa imuha makiguan og dili na mag-entertain pa og uban or unsa ba din ha kay ikaw mismo sa imo ikaw mismo kompleto na or kanang sakto na ka dili na ingon nga ma-entertain or mas safe natong ingnon nga dili dali nga matintal ang mga babae pag abot sa mga ingana no kung naay someone nga magpa iring-iring pod sa ilaha nga another versus sa kung kinsa ang ilang karelasyon nga lahi sa ila o taas sa ila ang edad. So sa atong letter center karon na aman kay ingon pa lesson learned base sa imong na experience. Tinuod nga ing ana ang kasagaran pero para sa ako dili lang pod siguro nako ingon nga ma-generalize. I-generalize, Oo, Ate kay Jean. naapoy gihapon nga mga batanon sa edad pero ang ilang mindset is mature na, Matured na. responsable og ingon pa kasaligan og may mga baruganan na. So, Depende bisan bata pa siya, Ate Jane, pero matured na ang iyang mindset. Oo, na kuan pod na Ate Will para sa kuha dala pod na or impluwensya pod na sa iyang experience sa kinabuhi. Og syempre, mga realidad nga iyang ingon pa nasabtan pag-abot sa pagkinabuhi ning kalibutan na. Og syempre, kanang mga prinsipyo og baruganan usap pod na nga napadako ka nga makabalo ka nga mubarog sa kung unsay imong gibuhian nga istorya kung unsa ang imong mga panglantaw sa kinabuhi. So kuan lang sa atong letter sender sa pagkakaroon is natunong lang siya siguro sa dili mature enough. Kay bisan pa siguro og moingon nga 10 years ang gap since legal age naman hingkod naman Yes. pud to, no, 28 years old naman. wala lang yun siguro pa siya nag-mature. That's why nga tawagon na lang nato nga natintal para di kayo bugad. Natintal. Pero maulagi na at the end of the day naka-realize pud siya tungod kay ang iyang pagbiya is gibiyaan pud siya. Murag nabaslan siya sa kahigayunan. So sometimes mo na ingon nga kinahanglan natong hunaon or balansehon og maayo kung worth it ba ang atong i-give up sa kung unsa or kinsa ang atong ipuli. Kay maunay ingon pa sa kadaghanan nga naagyod sa kaulahian ng pagbasol. Yes, So Ate Jane. sa iyang reaction nga dili na niya madawat, well masabtan nato nga masabtan nato ang imong gibati. Kay naamang gyud po yung mga tawo nga ingon pa tagsara ang tagam. Maupod na ang imo ha. At least wala kay ingon pa wala kay gitamakan or wala kay giagrabyado nga tao. Sa pagkakaroon lesson learned di mo pero hopefully nga siguro Ate Will dili pa man imposible nga makakita siya og ingon pa new encouragement pero di lang siguro makaingon nga maka
uban legally kay dili pa man siguro settled ang ilang marriage no sa Yes, iyang kasal pa man previous. sila, Ate Jane. Siguro matawag lang nato nga inspiration no pag-encourage sa sunod pa nga mga adlaw sa ibong kinabuhi. So, mo nga maorto akong ika-share sa atong letter sender. Yes, og aduna na po ko'y gamay ikadugang, Ate Jane, para sa atong letter sender karon no nga ingon niya nga dili dapat ta magminyo og kung ano younger nato based sa iyang experience. So tinuod gina, Ate Jane, according to expert nga sa ilang giistadihan karon no nga ang marrying ko no o ba younger man increases woman's mortality to 20% higher than mortality rate for marrying at the same age. So, inana na siya. Siguro, kay tungod, madaghan man siya, ma-stress man siya. At yes, ma-stress ang babae. Labi na mga irresponsible mo mga lalaki. Pero na, dili tanan. Maulagi. Yes, but mostly. So, Kadaghanan. yes, oo. So, ang disadvantages of marrying younger man kuno, kay sa mga babae man kay babae man ato later si karon. So number 1, lack of financial security. Oo. So number 2, feeling like he doesn't understand your problem. Tinuod na kay di man mo kalibil og edad siguro mo sa ako, Ate Jane, nga feeling young siya nang ikaw feeling old. Di ba? Ang imong gifokusan is ang imo ng realidad future. sa kinabuhi. Ang iya mo raglain pa, lingaw pa. And then ang kining last, having different goals. So ang iyang goals di mo magka-tugma kaya pareha ani karon sa atong letter sender nga ang iyang goals di ay magka-baton siya, gusto siya magkabaton og anak. And then ang babae di bisag unsaon dili na mangyod, di ba? Katungod sa edad. So diha mo ang mga mo nagingon temptation. So matintal na ang usa ka lalaki nga ang worst dito nga solution is nagtinirinon og lain. Yes, mo na nga inana nga wala naghanap og laing solution nga sa iya mismong asawa. Nga para makita nila ang kanang harmoniously kanang mabuo ang pamilya. So lahi naman ang iyang gihimo. So inana ang mahitabo mostly kung ang babae ang magulang sa usa ka lalaki. Aside kung ang lalaki ang magulang sa usa ka babae, murag lahi pud ang effect, Ate Jane. So daghan advantages kaysa lalaki nga batan-on. So mga ka-feelings inaana gid nga ang yang giingon nato nga dili tamangita og kanang younger. So depende na sa tao. Dili nato ma-generalize, insakto si Ate Jane nga dili nato ma-generalize ang tanan nga daghan man pong naminyo nga mga bata pangalalaki ngadto sa matured nga babae apan happily man sila, Ate Jane, no? Maayo man ang ilang pagnang-uban. So depende na, no? So na-feel lang napud na ko ang feeling karon ni Faith nga failure siya apan dako gihapon siya o Ate Jane og kasing-kasing no kay wa man siya nagbinastos. Yes. No, iya man gi-threat gihapon nga friend ang iyang husband. Ka-formal review sa iyang approach. Yes, oo. So diha nato makita nga lahi gid ang impact, Ate Jane, kung naa ang espiritu sa Dios sa imo murag halapad ang iyang kasing-kasing. Guided kaayo siya sa iyang gibuhat. Is it okay for an older woman to marry a younger man? So mauning tubag diri age should not be a barrier to love and companionship. There is no reason why a relationship between an older woman and a younger man cannot work long-term provided both partners are committed and willing to put in the work. Yes. Wala gyoy problema kung ingon pa taas ang edad ang babae versus sa lalaki kung lagi. Kung matag-usa ang tagsa sa ilaha is willing o committed kanang seryoso gyud sa usa ka relasyon, naagyoy commitment, naagyoy pag-ila, naagyoy ingon pa connection, kanang medyo kanang nagtamod ka sa kung unsa ang naa ninyong duha, ang relasyon ninyong duha, og syempre naamoy willingness nga ipadayon or
sa remedyohon kung unsa magaling ang nakulang sa inyong relasyon. Maora nay kuan gyud no. Wala siya problema kung parihas maayo or parihas mo og pagbati or mga tumong sa kinabuhi. Dili gyud mahimong problema ang age gap. So what happens is if a girl marry a younger man, marrying a younger man may invite a lot of judgments from society, but that is nothing compared to the happiness and contentment you will feel in the marriage. And ladies, if you love experimenting, definitely marry a younger man. It will keep you thrilled for life. So Yes, tinuod yun ang Ate Jean nga daghan gyud kag madungog nga mga istorya kung no ang babae magulang na lalaki batan-on so Batan-on. murag imong agi mura man ang gatasan ka ng mga ina na mga Yes. negative. Mm-mm. Oo, so mga negative comment. medyo sakit nga mapamatian, pero para pod sa mga babae nga medyo dili pa pod ingon pa gustong mo-settle down or mopahilo na, pwede siya nga kuan diskarte ingon pa Yes. or nga ang mga kuan ra ko no, mga gitawag karon ati Fling-fling. will og fleng-fleng. Fling-fling. Posible na, pwede na. Pero if ever gusto nimo og kuan lagi nga relationship, make sure nga ang gipili nimo nga tawo nga batan-on pa sa imo is pareha mo og pananaw sa kinabuhi. Kay magkasinabot gyud mo og Yes. makahanap gyud mo og Mm-mm. solusyon unsaon pagsulbad sa mga komplikasyon sa inyong kaminuan. Kay naa may batan-on pa nga responsable. Mao. Is it a sin for a man to marry an older woman? Sala ba sa usa ka lalaki kung makigminyo sa magulang pa sa iya nga babae? The Bible does not prescribe how all marriages shall begin. It is entirely silent in the age of individuals entering marriage. Not all marriages form with a younger man and an older man, and there is nothing sinful when a woman is older than a man. Yes, biblically speaking, wala ay diferensya, dili daw sala nga makigminyo ka sa layo sa imong edad. As long as wala mo'y ingon pa lain na nga mga obligasyon na previously no labi na og about sa mga laws at will, mga balahod. Yes. Wala gyud problema. Atong napiling quotes for the day. Gikan sa sulat sa Pinterest kang H. Jackson Brown nag-ingon, choose your life's mate carefully. From this one decision will come 90% of all your happiness or misery. So, Ate Jean, gamay pagpahalapad sa atong napiling quotes for the day. Yes, agad salamat Ate Will, no? So, tinuod yun na, no? Nga kinahanglan mahimo tang wai sa pagpili o mga tao nga atong ikauban na hangtod sa atong ingon pa kinabuhi. Itangod kay 10% lang day no ang atong pagkabatan noon or pagka-dependent sa atong mga parents. 90% is ato ng kaugalingon nga ingon pa mga baruganan. So, kinahanglan mahimo tang mindful mahimo tang wai sa pagpili sa mga tawo kay sa pinaagi sa kana nga desisyon makuha nato or maani nato ang either 90% nga kalipay or 90% nga pag-antos. So, Yes, manahilisod Ate Jean kung mag-antos ta, no? Maog Sulod yun. sa imong kaminuon. Kaya ingon pa masipyat ta og pili dili lang atong kaugalingon ang ingon pa Mag-antos. mag-antos kundi lakip labi na kung mahimo na gyud tag ginikanan no lakip ang atong mga anak. So dili na to wala gyud siguro yung ngandoy Ate Will no nga mosulod kami nyo nya mag-antos lang. So Yes. maayo gyud nga hatagan nato og igo nga panahon nga maila-ila nato ang tawo nga atong gika-interesan para matimbang nato kung mauna ba gyud ang ingon pa angay nga ikauban hangtod sa atong ikamatay or angay pata nga maglikay or mohanap pa og ingon pa mas worth it sa kung unsa ang kaya nato pod nga ikahatag sa iya. Yes, kaysa wala pa makasulod Ate Jean, example para sa amo ano nga ang
Huna-huna nga kung maminyo ka sweetness ra tanan, di ba? Yes, correction, Your Honor. Dili po kalipay ratanan na naagyon tayo Yes. maatubang dinha nga mga pagsulay Mga unsam ups tahay. and downs. Oo, unsahay dagko pa nga pagsulay nga kung pwede mo surrender ta pero mao lagi na ingon isip mahimot ang ginikanan kinahanglan ta mas maglig-on pa kay dili na lang atong mga kaugalingon atong una-unaon pati na atong mga anak nga atong mga responsibilidad. Yes, Ate Jean, salamat sa imong pagpaambit, no? Pagpahalapat sa atong coach. So, karon pa dayon ta mga ka-feeling sa ato nabasahon karon ang atong Bible verse for the day. So, gikan sa sulat sa John 20:27 nga nag-ingon, Then said he to Thomas, Reach hither thy finger, and behold my hands, and reach hither thy hand, and thrust it into my side, and be not faithless, but believing. So mga ka-feelings, nagpahinumdum na usab ka nato ang balaang kasulatan nga dili taon ta no bisan wala ta makakita apan mo tuo ta kay di ba nag-ingon ang atong Ginoo nga kuan ko no bulahan kadtong moto bisan wala makakita. So kinahanglan nga mamahimo tang masaligon sa Ginoo ug atong ipaligon ang atong pagtuongan na agud siya buhi. Nag-uban ka nato sa atong inadlaw-adlaw nga panglimbasog diri sa kalibutan no pagpuyo ni ining kalibutan Ate Jean nga kuan ko no paraiso or Rocky Rocky eh. So muna tanan pagsulay. So atong paningkamutan nga basta naa ang Ginoo sa atong kinabuhi mo pagaan ang tanan bisag unsa ka bug-at. So atong paligunon ang atong pagpakig-uban sa Dios. Hey, ug wala naman tay igong oras sa atong pagpadayon sa atong panag-uban-uban karon ning kahapon ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Jean. Og kini si Ate Will ug uban sa atong kontrol nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaykon ang Dios.